Lahi-lagi mong aura ron di siyang. Ngano man? Uy, lahi-lagi mong aura di siyang. Ngano man? Every travel vlog kay lahi-lahi na Uy, lahi-lagi mong aura ron di siyang. Di siyang, lahi-lagi mong aura. Oh. Hello? Hello? Wait, so... Yo, homes! Welcome to another weekly vlog. Naday mi karon sa Mountain View kay first time na ko mo-attend sa Bisaya YouTubers Club na Christmas party. Salamat guys sa nag-sponsor sa among lechon, no? Medyo busog pa ko kay gikan mi didto kung nakakita mo sa ako ang vlog last week didto mi gikan. So continuation ni actually parehas ra nga adlaw. Ako lang gilahi og upload. So dito mi sa Hyderabad dine-in. So medyo busog pa. Kaon lang ko sunod taon. Pasensyahan na akong handa. Sir, Hey! Ian Boy, the master! Happy anniversary! Happy anniversary! Happy Merry Christmas BYC! Soroy Tabay. Sorry to my TV, don't forget. Wala pa. Napa dito. Nag-set up pa sila. Check out ba nimo? Si na Conrad, si Para. Ni ang pirmi makita na ko sa katong video nimo. Kaya nga. Siya pirmi. Uy, lo. Mr. Boom Truya. What's up? Ster. Ayan. Look, yo, Master. Abot lang siya ka diri, Ster. Liban ako ni Master, eh. This is how you eat the pork. Maray mo ika-offer? Vlog na talaga siya. Oo. Ang daming masasarap na food, daming dinala ni... Oh, guys! You know, we have friends here. They are Englishmen and you know, we have limited English because sometimes, I don't know, how about you? Yeah. You know, we come from different schools so we have different English. It's up to you to decide. Hoy guys, makapiright na! Ster, makapiright na, Ster! Happy? Okay na? Okay na. Iba yun, sir. Iba yung anniversary? Hindi siya pala. Ano ba? Pag ako nawala ng pension eh, grabe ka. Uy, tarungan na diya kay content din ako. Kan mawala kay Pao kung saan ang MFM ba? May food mercado. Mura na siya Sugbo mercado. Online lang siya. Virtual na Sugbo mercado. Virtual Sugbo mercado homes ang my food mercado. Yes, my food mercado MFM. Mao din na din. Abi maguna ko sa Lapu-Lapu good boss madam kanang ang MFM mura na siya ang Sugbo mercado mura place ba. So virtual din na siya di ay. Yes. Virtual nga food mercado. Salita niyo yung tagline. 1, 2, 3, go! Kay diri sa My Food Mercado, lami ang mukaon o Sasha away! Yeah! Hala! Master, what's up? First time naman mag-live sa Pinoy Sigaw finally. I am DJ Sarapo. Nice to meet you all. Hala! Lola! Master! Master! Yawa, wala ka. Ay, grabe sa Nokia, oy. Ay, ako binikin. Kanang ako gin. Ako gipadag ato GBL tara bahala mo. Sige, sure. Ako sa Preto. Ginoon mo. Mga picture me. Alright. Okay na, kuwaram na. Kaya pang cool kids mo nga nga sa inyo. Dali ko ano siya ka ng anak dots ba? Anak dots. Anak dots. Pang cool kids mo nga sa inyo.
Asa unsa niche nimo? Unsa nang niche? Oo. Unsa nang niche? Ano sa iro bitaw? Oh, leash no, leash. Pag kids mo nga sa end. Salamat gid kayo sa payud no, IPI no? IPI. Salamat. Oy, Master Josh, salamat kay Master Josh. Pag kids mo nga sa end. Kay Siga, shout out, big shout out to Kay Siga. Mabuhay ka. Kay Siga, mabuhay ka. Hi kay Shiga, shout out to you. Hope you are having a great day. Share peace and guys, money ang vlog guys. Mautrudahan mo. Oy, matro na ka. Ay sa mo pamulabong, ay sa mong saba. Sa home, salamat dahil sa mong sponsor karonos. Salamat sa IPI, My Food Mercado, Balbacoa sa Ibo ni Boss Madam Gail o sa tanan nga mga ning attend karon sa YouTubers Club nga ning attend. Salamat kining tanan. Og ayaw mo kalimot pag-like, comment, and subscribe. Salamat og ampi mong tanan. Sure homie again, Ian. Peace out. Bye! Awa di ay. Oy, joke lang. Joke lang. Oy, practice ato. So, katong mga Bisaya diha nga ganahan mo appeal sa moang search lang. Kuya mo ni ang John Lloyd diri sa kuan. O, tanawa ko no. Ingat. Ingat. Awa di ba? John Lloyd. Uy, wadyo mo kay bawang nga mas likod. Dapat mo outro ka daw. Outro ka kay ganun, ngit-ngit man. Yeah, what's up, homies? pag kids mo nga sa end.